sa ato pa unsa di ay ang kalahian sa balay ug sa panimalay. Amahan namo nga ikaw sa trono sa kalangitan niining kagabhion. Among giimbitar ang imong presensya nga may kigkauban ka namo. Ginoo, magatuon kami mga pamaagi diha sa imong sumbanan, diha sa imong katuyuan, diha sa imong paglalang sa magtiayon. Oron matukod namo ang lig-on nga relasyon sa mga pamilya diha sa among panimalay. O Dios, salamat nga ikaw magahatag namog kaalam, masabta namo ang tumong nimo alang sa imong mga inanak, ilabi na sa mga magtiayon. Niining kagabhion among giimbitar ang imong presensya. Salamat sa imong pagtubag, salamat sa kapasayloan sa among mga sala, aron imong dunggon kining among nga mapag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Alright, so akong hulaman ang mga pamaagi, secrets, uluhan come home, no? Sa nga sinulat ni Don McLafferty. Adunay mga topiko diha nga ato nga tun-an matagabi. Karong unang topiko mao ang the first home, unang panimalay. Ugma, ikaduha, mao kining love like Christ. O ang ikatulo, the family altar. Ang ikaupat, mao ang the Deuteronomy Model Part 1. O ang ikalima, the Deuteronomy Model Part 2. O ang ikaunom, the Elijah Message. O ang ikapito nato nga minsay, mao ang Ignite Your Prayer Life. So, niining kagabhion, topiko numero 1, ang unang panimalay. Nagaingon diha nga ang imong panimalay, imong pamilya, bililhon sa Dios. Ang Dios adunay dakong gugma kanimo og sa tanan nga imong gitawag nga imong pamilya. Usa karong simanaha ang mga hilisgutan magdapit kanimo sa pagdiskubre sa mga plano sa Dios alang sa imong pamilya og sa dapit nga imong gitawag og panimalay. Usisaha sa walay katapusan nga mga prinsipyo nga makatabang kanimo sa paghigugma sa imong pamilya og maayo og pagpanalipod sa imong panimalay niining gubot nga panahon. Ato bang nabatian mga kapaglaom og ato ba na experience, aware na ba kita niining atong chaotic time o niining panahon nga arang gayud kagubot sa atong panahon? Adunay mga balatian, adunay gira, adunay mga earthquake, adunay mga baha. Bosa, pangitaa ang pananaon sa Dios. Kung unsa ang mahimo sa imong panimalay, pinaagi sa iyang gugma, iyang grasya, o iyang gahom. So, adunay alawito nagaingon, a house is not a home, and a home is not a house. Sa ato pa, unsa di ay ang kalahian sa balay ug sa panimalay. A house is not a home and a home is not a house. Kini nga alawiton gisulat ni Bert Bacharach and Hal David. Busa, ang pulong nga balay gigamit sa paghisgot mahitungod sa usa ka tinukod, no? Gambalay. Tinukod nga gihimo alang sa mga tao ug usa ka pamilya nga kapuy-an. No? Ang pulo nga puloy-anan gigamit sa paghisgot mahitungod sa pamilya nga nagpuyo sa usa ka balay. O sa pamilya nga luna. It's a place. Sulod sa balay sa usa ka tawo o sa dapit nga natawo ang usa ka tawo og nagkinabuhi isip usa ka bata. Sa pagpadayon nagaingon usab, ang usa ka balay bahimo nga usa ka butang nga immaterial, usa ka lugar nga sa imong hunahuna. Sa dihang mo ingon ka mamauli na ta, lagmit, wala ka maghisgot bahin sa pag-adto sa pisikal nga istruktura sa balay nga imong gipuy-an.
Apan naghisgot ka, bahin sa pagkaanaa sa espesyal, pinasahi nga lugar, kung diin gibati nimo, nga labing komportable og naa ka na kanimo. Ang mga kabataan, yung mga kabataan nga, naagani ko'y nahibaluan nga, usa ka bata, ipa-eskwela dito sa MMA, mga Merkulis pagani, gusto na mo uli sa ilang puloy-anan. Na say mga kabataan, nga dili ko mo uli. Ngano ka ha? So, adunay kalahian. Giignan kita sa usa ka magsusulat nga, make your home. No? Nga, mulag magnet that your children, ug bisan gani atong kapika sa kinabuhi, attracted to go home. Naapoy panahon no, sa among pagmasteral, sa among masteral nga, doon ay among mga classmate nga, break naman ito pagka-Biyernes, pauli na, pero, di sa kumuuli. Kay di ay, mulag di siya ganaan mo uli, kay pag-abot ko no, kasabaan pa siya. Na nga, sa ato pa, it means nga, ang ilang panimalay, doon ay panimalay nga, dili di ay, attracted ang mga kabataan, o bisang imong spouse, komportable. Apan kini nga puloy-anan og panimalay, nga giingon nga adunay gibati nimo nga labing komportable og naa kana kanimo. Sa makadaghan maingon ka nga uli gusto among balay, sa among puloy-anan, sa among panimalay. So that makes the difference. So ang panimalay mao ang balaan o hinungod nga dapit alang sa pamilya. Nga puy-an, paghigugma, pag-edukar, pagsimba, o pag-atiman sa komunidad. Walay laing dapit sa yuta ang makapuli sa panimalay. Wow! Wonderful, no? Wagi makapuli. Naa dito si mama, naa si papa, naa mga kabataan. So gusto kita muuli dito sa panimalay. Busa ang pagkaimportante sa panimalay, no? Apan sad tunot nga ang pagkaimportante sa panimalay, giatake sa kaaway. Sukad pa sa pagbuhat ni ini sa Dios. Kay ngano, gusto ni Satanas nga gubon ang sulimni sa panimalay. Apan kini sa dili madugay mga kapaglaom, nga kapamilya, masulbad ra kani pinaagi sa gahom sa Ginoo. So, nindot yun kaayo kung kita muduol sa Ginoo sa tanang panahon. No? Ngani ang atong alawiton, nagaingon, I'm a part of the family of God. Nindot yun kaayo nga kabahin kita sa panimalay sa Ginoo. Yes, importante kaayo nga adunay usa ka makasaysayong tawag sa pagbalik ngadto sa original nga panan-awon og plano sa Dios alang sa imong panimalay. Aduna day original plan of God sa imong panimalay. Sa pagpuyo, sulod sa imong mga paril, o sa tanan nga imong gidawat, nga musulod diya sa imong panimalay. Busa, first home, no? Atog yung madumduman sa dihang ni dagko na ta, sa diha nga naa natay puloy-anan, marikol baka nato ang atong unang panimalay. No? Sa gagmay pata. Ingon diha nga, memories about the home. What were those? Unsa mga memories nga atong madumduman? Kalipay ba o kasakitan? Anyway, to me personally, ano na sa ko'y memories sa akong puloy-anan. Kami, upat mi kaigsuon. Akong mga igsuon, nga mga older, pulos mga lalaki, o tulo ka buok. And I am the youngest and the only girl among the siblings of 4. Muna, siguro, nakaingon ko, pero wa ko kasabot sa gamay pa ko nga, daog-daogon ragyod ko kay, ako raman permi, bantayan. No? Pag-ingon sa akong amahan, ahang bata, uy, kay nga no, na ako'y curfew hour. Unsa man na, 6:00 na nagyug ko sa balay. Apan, nakita na ko nga maayo gyud ay. No? So pag-ingon sa akong amahan, ahang bata, ang pangutan-on niya akong mama. Ingon akong mama nga, palagi. Mo nang pag-uli na ako, lapas gani 6:00,
Mingon din akong mama, tan-awa ra gyud. Ako ra bay agpangatanon sa imong amahan. Ug asa ka? Naanay bikog, tukog, no? Tukog sa silhig, tulo ka buok na mawitikan gyud ka kay dili man ka wala ka man sa balaod nga alas 6 mo uli na ka kay babae ko no. Abisan gani ang lalaki, delikado pud og gabi na kayo na apa sa mga sa gawas sa puloy-anan. Mo na nga nag-ingko nga nag-sweeper man ko, ma. Yan si mama, uy. Sunod kanang ikaw mag-unag kuan, hinlo. O ang uban nga wala na hinlo ibili na lang nimo kay mo ning balaod diri sa puloy-anan alas 6 nga naa nagyud ka. So to make the long story short, ani mo nagiingon nga to obey is better than sacrifice. Nakakuan ko, nakateknik ko nako di na ko sige pag-sweeper. Ako tanan manilhig sa among classroom. Pagkahuman, human na gani. Daghan ba yung mabilin, may nadayin ko nga, kamo na dayan sunod ha, kay muuli na ko, kay bunalan ko. Anyway, so makadungog ko, maingon akong papa, asang bata? Ako na maingon na anak ko. So, unsay nagpasabot ni ana, nasulbad ang tukog, ang bikog nga ibunal nako. Mauna nga, makadumdum ko ingon ana, no, karon akong na-realize maay ragyud di ay. Kay kung wala ko gi-stricto ni adto niya, babae kong buhat. Muna nga dagang gwardya. Tulo akong igsuon lalaki. Napa ang mama, napa si papa. Muna nga ko, may ragyod kay ning magbinuotan ta, niya walay mga katalagman. Aon niya, unsa pagid akong madumduman, akong inahan, grabe ka. Kuan gyud, no, matutom, no, very, kuan gyud siya sa pag-worship namo, buntag alas 6. Sa hapon, sad alas 6 ang worship. Mauna nga, dili na ako malimtan. Ang akong inahan, 98 years old, ni Pahulay. Apan wala gyud to sipyat sa pag-worship buntag o gabi. Mauna, I could remember, karon ang tema sa atong family ministries is, back to the altar, back to the worship. Kay pinaagi sa Ginoo, no? Kining mga kalisdanan, kining mga kaguliyang sa puloy-anan, mga problema, masulbad gid ni sa gahom sa Ginoo. Og kining worship mao ni akong madumduman nga among favorite song nga ang gugma sa puloy-anan. Imagine nagingon, matahuman uyamot ang puloy-anan, kung sakali pa'y gugma, ginalibutan, og ang pagpakigdait, masabog nga hikitan, katamis mo padayon sa puloy-anan, katahom sa puloy ang may gugma, kay malinawon tinuod mga kapaglaom. Kung ang puloy-anan adunay gugma, malinawon, walay away-away. Kung si Papa naa sa puloy-anan, sa panimalay, walay away. Kung si Mama naa sa puloy-anan, kung mga anak maintak, naas, ang Ginoo, nagauban og malipayon ang tanan. Ang imong unang handumanan sa panimalay, mahimong puno sa katawa o gugma. O mga luha ba? O kahadlok. Duhalay paigna, no? Ang ima, remember nimo sa imong puloy-anan. Unsa ba? Puno ba sa katawa o puno sa hilak? Puno sa kahadlok. Na ako'y na hibaluan usab. Nga iyang papa kay muinom man lagi. So pag uli ana, sige, asa? Susapin dahil yung isog kaayo. So, ilang taguan ang mga sundang, mga kutsilyo, kay delikado na ni. No? Mauna nga, mga ginikanan, ato gyud batunan ang ihemplo nga ginikanan di sa puloy-anan. No? Walay kakahadlok. Na ako'y higala nga na
Iyag yung isulti nga pastilan. Sa una mang dagan gud mi pangnaguan ang mga kutsilyo unsa pa nga mga hait nga mga butang kay ang among amahan. Wala naman sa huna-huna nga insakto kay na dominahan naman sa alak. Busa kining tanan, kitang tanan nagdako sa lain-lain nga mga panimalay. Kitang tanan adunay sugilanon nga isulti ug mga leksyon nga atong makatunan gikan sa usag-usa. Busa ang Dios adunay usab story to tell. Adunay usay sugilanon nga isaysay mahingtungod sa unang puloy-anan niining planeta. Tungod kay iyang gilalang kini nga panimalay, uban sa gugma sa iyang kaugalingong gugma, ug sa talagsaong pagkama mugnaon sa iyang kalag. Ania ang iyang sugilanon sa unang panimalay sa yuta. Nga makita sa Henesis Kapitulo 1, versikulo 1, nga nagkanayon, sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. So ato nang nahibalaan mga kapaglaom, nga unang-una, in the beginning, sa sinugdanan, God, ang Diyos. Mao ka na nga, bisan sa atong kinabuhi, di sa atong panimalay, himuon gid nato una ang Diyos. Busa na ay sugilanon ang Diyos sa iyang paglalang sa kalibutan. Unom kaadlaw, gikan sa Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes. Unom kaadlaw sa iyang paglalang ug ani akaron. Unang adlaw. God said, sa unang adlaw ang Dios miingon, mutungha ang kahayag. Sa iya lang mga pulong ug duna diha dayon adunay kahayag. Na-record ka na sa balaang kasulatan, Henesis Kapitulo 1, versikulo 3. So kita, mga kapaglaom, ikinahanglan yun nato nga naatay balaang kasulatan. Kay mo ni magagiya ka nato, mo kini ang love letter sa Ginoo, alang ka nato. Unang adlaw, kahayag. O diha sa duna say kangit-ngit, iyang gi-separate. So ikaduhang adlaw, sa kaduhang adlaw ang Dios miingon, himua nga usa ka luna sa taliwala sa mga tubig, ug himua nga kini magbulag sa mga tubig, gikan sa mga tubig ug mahimo kini. Sa ato pa, the sky and waters, no? Nasiparit ang kawanangan. Okay. So ikaduhang adlaw na. Sa ikatulong adlaw unsa na po'y nahitabo? Miingon ang Dios, matingob ang mga tubig sa ilalom sa langit ngadto sa usa ka dapit. So mao na nga ang tubig malahi og magpakita ang mamala. The water, the land and seas. Mga katubigan og kayutaan, malahi sila. Mao kana nga sa ikatulong adlaw yuta og kadagatan, mga tubig nga natigom og katanuman. Nindot kaayo no ang plano sa Ginoo alang sa iyang paglalang sa kalibutan. Dawbi, sa ikaapat nga adlaw unsa, miingon ang Dios, mutungha ang mga kahayag sa kawanangan ug sa kalangitan, aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii ug mahimo kini. Mao na nga, dunay sun, moon, and stars. Sa adlaw, dunay kahayag gikan sa adlaw, ug sa kagabii, kabihion, adunay mga bituon, adunay mga bulan. Astila, no? Makadungog ko sa una nga, goy na ay bulan, malipay gyud, no? Unya, sa mga manag-sweetheart ko na ngayon nga, gugmabi, kay na ay bulan. Adlaw, bulan, og mga bituon. Mao kini ang ikaupat nga adlaw, gihimo sa Dios. Sa pagdumala sa adlaw, og sa gabii, sa mga pagtimaan sa mga panahon, mga adlaw og mga tuig. So, sun, moon, and stars. Mao kanang ikaupat ka adlaw. Then, sa ikalima ka adlaw, nagaingon sa ikalima nga adlaw, ang Diyos miingon, mapuno ang tubig sa mga duot sa buhing mga binuhat, og manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta. Gibuhat sa Diyos ang dagkong mga mananap sa dagat,
og mga matang buhing binuhat nga naglihok niin ang mga tubig nagpanon sumala sa ilang matang og ang tanang mga langgam nga pak-an ingon sa ilang matang. So nakita sa Ginoo ang tanan maayo. Sa ato pa dunay mga tubig, dunay isda di sa katubigan og mga kalanggaman didto sa kawanangan, didto sa kahanginan. Mao kanang ikalima kaadlaw. And on the 6th day, unsa man, God said, ang Diyos maingon, oh, let the earth bring forth living creatures. Oh, naanay magtubo nga mga nagkalahi-lahi nga mga tanom og adunay mga mananap. And then God said, pagkaanindot, let us make man in our image. Mga pinalangga, mga kapaglaong, ang pagsulti dinhi sa tanan mga butang sa 5 kaadlaw, sulti lang. Oh, adunay gahom. Oh, nagtuo ba ta makapaglaom nga adunay gahom ang Dios bisan sa pagsulti lang niya? Yes, ning tungha ang tanan sa iyang sa pagsulti, kahayag, unsa pa diha, bituon, bulan, sulti lamang. Apan what is man that thou art mindful of him? Mao na nga mulagad gito sa Ginoo kay ngano man himuon tagyod ang tawo. Giunsa man niya, dili lang kay pulong. Pero pwede ka ha? Kung isulti lang sa Ginoo niya mutungha ang kalangga ang mga tao? Oo, si Adan, pwede. Tungod sa gahom, apan dili. Gihatagan gyud ta, pinasahi gyud ta. Nagkuha ang Dios og usa ka lapok, giumol niya. Sa pag-umol niya, gipurma niya, gignan kita. Let us make man in our image. Sa iyag yung dagway sa Dios. Pastilan, maka-imagine ko, kung mauman ang pagbuhat, no, parting ambungan, gwapo-gwapa ginta. Kay sa unang panahon, sa iya bayag yung kuan. Siya yun ang giawat nga pagkatgwapo. Oh. Busa, male and female, di kita masayop niya ini. Lalaki ug babayi na recorded sa balaang kasulatan. O kini, sa pagpurma na niya, na ay mata, na ay ilong, na ay baba, dalunggan, tanan, kamot, tiil, ay, karon kay, kuan pa man siya, flat pa man siya, wak man siya, kuan, gininhawa, gihuy pandayon, gihuy pandayon ang ilong, duha ka mga buho sa ilong, ug nahimo siyang, unsa, buhi nga tao. Og nakita sa Dios nga iyang gibuhat maayo, it was very good. Busa mao kana si Adan, mooy una nga tawo nga gihimo sa Ginoo. Pastilan nagsuroy-suroy si Adan didto sa garden sa Eden kay siya na may gipaatiman. Siya na may caretaker sa garden sa Eden. Uy, nagtanaw-tanaw siya, ang mga isda tagurha, ang mga langgam tagurha. Ang mga mananap tagura, pastilan mulag na lonely siya. Apan ang Dios nakakita. Nakakita siya nga, wa man nagmalipayon kayo si Adan, bisan iya mantanan siya mantanan nagatiman sa Garden of Eden. Busa, naghuna-huna ang Ginoo, no? Naghuna-huna siya. Iyang gilalang ang kaminyoon. God created men with His own hands. Og nag-ingon siya, it is not good for the man to be alone. Dili maayo nga mag-inusara. Og moingon usab ako, mga kapaglaom, nga dili lamang ang ulitaw mag-inusara. Dili maayo. Apan much more so, kung naanay magtiayo na kamo. Niyang isa to as Bohol, ang isa siguro na adiri sa Cagayan, gusto gid sa Ginoo nga mahiusa og sa diha nga maduol na sila parting ninduta gyud kay mo may tuyo sa Ginoo. It is not good for the man to be alone. Mo na nga kung nag-abroad o asa dapit atong kapikas sa kinabuhi, di nato dugayon. Kay baluta ang kaaway, malipay nga naglagyo sila og himuon niyang mga butang diha aron mabungkag kini nga usa ka puloy-anan. So nag-ingon ang Dios dili maayo nga mag-inusara sa Adan. I will make him a helper suitable for him. Ako siyang himuan og katabang, katimbang nga angay kaniya.
ang kanindot pod sa paghimo sa Ginoo kay equal. Equal. Nga aron mo complement sa ato pa, mo complement sa ato pa ug wala sa lalaki niya sa babay. Ug wala sa babay niya sa lalaki, complement each other. So walay ingon nga na ay pagdaog-daog. In fact, sa gihimo niyang unang surgery, gihimo niyang unang operasyon, gipakatulog niya si Adan. Ug sa pagkatulog ni Adan, gikuha sa makagagahom nga maglalalang ang gusok dapit diri sa ato dughan sa wala nga dapit. Kay nga noon sa manday naa sa wala, na ang kasing-kasing aron higugmaon, dili nga diri stiil gikuha aron sipaon, ang dili sa kamot aron pansimbagon o sumbagon. Anindot jud kaayo, no? So gikuha niya ang gusok diri dapit sa wala kay na ang kasing-kasing aron higugmaon. Uy, pag mata ni Adan, nakita niya nga unsa. Uy, nakita niya nga, wow, tahom kaayo nga babay. No? I will make him a helper suitable for him. Genesis 2, versikulo 18. Busa ang unang puloy-anan, mahulagway pinaagi sa iyang paglalang sa kaminyoon. Una nga, di gud ta ang ngayan nga bungkago na to ang atong kaminyoon. Tungod kay ang Dios mo'y naglalang ni ini. Dili gid pwede supako na to ang Ginoo kay delikado. Kung atong supakon ang Dios, sama baya ni iba sa pagsupak niya, no? Nga ingon di ipakaon ni ana nga bunga sa kahoy para ni kaon man siya na nakasala. So dili gid bisan sa kaminyoon. Gignan paganit ta nga kung kiunsay giusa sa Dios, di gid ni way lain nga makapabungkag ni ana. Busa ang iyang mga plano alang sa edukasyon o alang sa purong-purong nga presensya sa usa ka talagsaon nga celebration. It's a celebration. O kinsa ang gilalang sa Dios nga mahimong kauban sa tao, musulti og daghang bahin sa gugma og kaminyoon hangtod sa kahangturan. O mao na kung naanata sa puloy-ana, naanatay panimalay, o naanatay magtiayon na, pag hinigugma ay gayod. Ug mahimong gilalang sa Dios ang bisan unsang binuhat nga gusto niyang mahimong mahigugmaon nga kauban sa lalaki o sa babay. Busa atong inumduman mga kapaglaom, nga ang Dios gayod mao'y naglalang sa lalaki ug babay nga mamahimong mahiusa sa kaminyoon. Di gid nato ni. Ikalibog kay naagyod ni nasulat sa balaang kasulatan. Og sa human nga na humanan niya na si Adan og si Eva, unsa man ikapitong adlaw mauna ni. Sa ikapitong adlaw na human naman niya ang unom ka adlaw nga pagbuhat, unsa iyang gihimo sa ikapito nga adlaw. Nahuman sa Dios ang iyang buhat nga iyang nahimo og siya na unsa mipahulay sa ikapito ka adlaw. Gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo. Unya, gipanalanginan sa Dios, ang ikapitong adlaw, gipahulayan, gipanalanginan, o gibalaan niya kini. Kay tungod ni ini, mipahulay siya, gikan sa tanan niyang mga buhat, nga gibuhat og nahimo sa Dios. Genesis Kapitulo 2, versikulo 2 og 3. Makaingon ta, kapuyon ba ang Ginoo sa pagbuhat? I think, I'm sure, nga dili gid siya kapuyan. Apan naghimo og naghimo gid siya pinasahi nga adlaw. Diin iyang mapahulayan, iyang panalanginan ug iyang ibalaan. So ikapito ka adlaw, di gid ta masayop kay naamang gyud recorded sa balaang kasulatan. Mipahulay ug mipahayag sa tanan nga iyang gibuhat nga maayo kaayo. So in summary, unang adlaw iyang separate day and night, ikaduha ang firmament, no? Ang kawanangan, ang heaven. Sunod, mga grass, herbs, and fruit trees. Ang ikaupat, sun, moon, and stars, mga gibuhat sa Ginoo. O sa ikalima, katong mga kalanggaman, o ang mga isda diha sa kadagatan. O sa ikanom, mga dagkong mga mananap, no? Sama sa baka, o mga mananap, kanang kanding, kanan nga mga mananap, o labaw sa tanan, ang tao, si Adan o si Eva, o dayon
ang Dios ni pahulay. Wala nga gikapuyan siya, pero gihatagan gyud niya importansya ikapito, iyang gibalaan, iyang gipanalanginan, o iyang gipahulayan ang ipakapito nga adlaw. Yes, God simply spoke, and it was done. Pastilan, katahom, o kahalangdon, powerful ang atong Dios nga iya lang gisulti, o ang tanan nahimo. Nahimo niya, apan ang tao, gihatagan gyud niya, o pagtagad, no, ngani sumala sa iyang likeness, o busa ang kasulatan ngani nagaingon sa pagpadayon nga ang Dios mikuha og gusok, o ato naman ning na tun-an gikan sa lalaki ug gihimo ang usa ka babay, iyang gidala kining babay ngadto sa lalaki, gipari sa Dios ang lalaki ug babay diha sa balaang kasulatan. Busa tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan o iyang inahan, ug muipon sa iyang asawa, ug sila mahimong usa ka unod, ug ang lalaki ug ang iyang asawa parihong hubo ug wala maulaw. Genesis chapter 2 verses 24 and 25. Sa ato pa, unang gasa nga gihatag sa Ginoo unsa man di ay sexual fulfillment. Mao ra gyud ang gasa nga muni gasa nga ang mo-enjoy ni ana, ang kanira gyud magtiayon. Di gyud na gamiton sa dili magtiayon, kay masuko gyud ang Ginoo. Busa, nindot kaayo no, nga gihatag gasa, o wala na, no, dili na maulaw ang matag usa. Asawag bana, wala na itinaguan, tungod kay they are all, they are naked, apan dili sila maulaw sa matag usa. So gituyo sa Dios nga ang bana ug ang asawa, walay matago sa usag-usa. So ang Dios naghatag niining unang magtiayon sa ilang sugo. Unsa man ang sugo? Magmabungahon ug dumaghan kamo ug pun-a ang yuta. Kay lalakig babay mudaghan gyud na. O gamhi ug pagmando ang mga isda sa dagat, ug ang mga langgam sa kalangitan, ug ang tanang buhing butang nga magalihok sa yuta. Genesis 2:28. So, ang sinugdanan gyud sa kaminyoon, mao kini gituyo sa Dios nga ang kaminyoon mahimong mabungahon ug maglakip sa pagpadaghan nga magdala ngadto sa mga anak gikan sa giordinahan sa Dios nga sexual nga panaghiusa diha sa kaminyoon. Although ang kaminyoon dili maoy katapusan. Kung man galing no sa atong kaugalingon, kung ang magtiayon dili makabaton og mga anak, ayaw kabalaka. Sila nagpadayon nga adunay dakong potential sa pagpanalangin sa bag-ong mga henerasyon sa ilang palibot uban sa ilang gugma. Ang uban walay makabataan pero nahimong panalangin nganuman ang mga pag-umangkon to adidto na panalanginan kay mo may nahatagan og kuan, attention, na himong working student, na himong gihigugma sa dining walay mga kabataan. Gitudluan sila sa Dios kung unsaon paghimugugma sa usag-usa. So, siya, gibuhat niya ang unang magtiayon nga adunay duha ka komplementaryong mga lawas. Kay lalaki gud og babay nga muhaong pag-ayo og makapatunghag pamilya, makaproduce og pamilya. Gibuhat niya sila nga hubo og walay kaulaw, kinahanglan niyang tahuron, pasalamatan og nga ang usag-usa maghinigugmaay nga walay gitago gikan sa usag-usa. Og siya mitudlo kanila, unsa man ang gitudlo sa Ginoo nga siya ang sa unang panimalay ang tanaman sa Eden. Og ang Dios mauna ang ilang mauna lang teacher, unang magtutudlo, gitudloan sa Dios kung unsaon pag-atiman ang yuta og kini unang eskwelahan sa kinaihan. The nature may una nga kanang eskwelahan ang kinaiyahan. So gisugo sa Dios pagbuntog ug pagmando sa tanang buhing linalang, gibutang sila sa Dios sa tanaman diha sa garden sa Eden ug sila nay nag-atiman. So ang first celebration ni ana, ang unang sa ulugan, celebration sa magtiayon magkauban ang unang tibuok nga adlaw sa ikapito nga adlaw ang Sabado. Si Adan ug Iba na sinati nga magkauban mao ang ikapitong adlaw human sa unom ka adlaw paglalang sa kalibutan. Ang unang magtiayon
nagsaulog sa unang igpapahulay uban sa Dios kinsa pinaagi sa iyang mga buhat nagsundog kon unsaon pagsaulog ang ikapitong adlaw. So at first sila ra gyud no duha ang gilalang og nagsimba. Mo na unsay gihimo sa tulo ka mga pamaagi inang gihimo sa Dios sa ikapitong adlaw na pahulay iyang gipanalanginan og iyang gibalaan. So ang ikapitong adlaw mao gid ni ang gitudlo sa Ginoo sa atong pagpahulay, no? So unsa may imong ma-appreciate about sa unang puloy-anan? Makaingon ba ikaw? Unsa may imong na-learn? Unsa may atong na-learn ining kagabion? Sa makamatuoran diha nga natago sa Henesis 1 ug 2, di ba? Ang gugma sa Dios, ang gugma og kaminyoon, ang pag-care sa environment og ang weekly rest. And how can we live? Unsaon ni nato pag kinabuhi kining mga kamatuoran karon? Atong evaluate ang atong puloy-anan sa original nga plano sa Ginoo, ang iyang sinugdanan nga plano sa unang puloy-anan created by God. Atong pangutanon atong kaugalingon, unsa man ka ang akong panimalay? Similar ba ka? Aduna ba kay kaindigan? No? Parehas ba ka sa unang puloy-anan? Panimalay nga gihimo sa Ginoo? Or unsa man ang kalahian? O atong pangutanon ang Dios? Unsay gusto nimong buhaton sa akong balay? O Dios, unsay imong buhaton? What would you love to do? Unsay imong kay kahimutan paghimo diha sa akong pulimalay? O maong nang sundo nato ang paggiya sa atong Dios. Nagpuyo kita sa usa ka panahon sa kinatibuk-ang krisis ato nagyudning nabati karon mga kapaglaom. O kini nakaapekto sa pamilya. Sure good. Na magsakit, no, nakaapekto ang Dios ang katuyuan din sa Dios, perfect ang tanan. Wala untay balatian, walay panag-away, walay panagbulag sa puloy-anan. Mga kabataan magrespeto o magtagad sa mga ginikanan. Apan niining atong napuy-an kinatibuk ang krisis sa kalibutan kini nakaapekto sa pamilya. Murag karon nga mga panahon na himong mas lisod ang pagpadayon niini. Unsay nakapahimo sa pamilya nga pinasahi alang kanato. Nganong importante ang pamilya o unsay atong mahimo aron masinati ang kalipay sa pamilya. So ang kaminuyon, gilalang sa Dios og adunay panalangin niini. Naagay panalangin kay siya manggayod ang originator sa kaminuyon. So ang Dios adunay plano para sa imong pamilya, sama sa iyang plano para sa pamilya ni Adan. Apan unsang atong gikinahanglan. Ni adiri sa 1 Corinto 13:4 ug 7. Nagaingon ang gugma mapailobon. Ang gugma malahutayon. Dili kini masina, dili manghambog, dili mapahitason, dili kini magpakaulaw sa uban. Dili kini mangita og kaugalingon, dili dali masuko. Wala kini magtipig og record sa mga sayop. Ang gugma dili malipay sa dautan kun dili magmaya uban sa kamatuoran. Kanunay kining nanalipod, kanunay nga nagsalig, kanunay nga naglaom, kanunay nga mulahutay. So ang dako nga balita niining panahon mao nga kining gugma, love is patient, love is kind, love is not envious. Dili nga magtipig og dautan nga record. Kini nga gugma ma-develop ragyod kini sa matag usa sa asawa ug bana. And we can grow atong mapatubo ang gugma sa matag usa. Even bisan gani kung tan-aw nato wa nagyoy paagi, wa nagyoy paglaom. Apan naay paglaom uban ni Ginoong Hesukristo. Unsa may na-recognize ni Adan, diha ni Eve. Nabutang na record sa Genesis 2:23, nagasulti diha, the man said, this is now sa pagkakita ni Adan, nga dunay usa ka babay, matahom, perting nindutag yun, perting gwapahag yun, matod niya,
Kini mao ang bukog sa akong mga bukog, ug unod sa akong mga unod, ug siya pagatawgon woman, usa ka babae, kay siya gikuha gikan sa lalaki. So kaning woman, kining that means out. Gikan sa man, gikan sa lalaki. Busa mga pinalangga nga mga kapaglaom, ikidahan ato ma-recognize nga ang asawag bana dili basta-basta bukog ug unod o sa matag usa. Ang pasabot dian niya di ay bones of my bones, nga nagapakita kana nga si Adan nag-recognize nga si Eva usa ka someone special, pinasahi gyud siya. Dili lang gyud nga himuong pansimbag, dili nimo nga flying cake o unsa ba masumbagan, kay someone special, kay gikan na sa imong bukog, gikan sa imong unod, o kini who he wanted to share his life with. Diba? Atong i-share atong kinabuhi, wala nagilain sa asawa o bana. Wala gyud atong i-share sa hirap at ginhawa, sa diha bitaw, sa pag-atubang sa altar, unsa man, in sickness or in health, in prosperity or adversity, bisan sa kahumugaway o kahagipot, bisan sa maayog lawas o diya sa kasakit no balatian, maghinigugmaay hangtod sa walay katapusan. So, kinsa may atong adtuan karon kung naay mga pagsulay o naay mga kalisdanan, ang balaang kasulatan nagatubag niini sa Salmo 127 bersikulo 1 nagaingon, gawas ang Dios ang magtukod sa balay, kawang ang kahago sa mga magtukod niini. So, unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Busa, dangop kita sa Ginoo. Kay unless nga makigkauban ng Dios, naa ka nato, wala gyud mahimo ang magtiayon. So, samtang ang magtiayon komitido sa pagtukod sa usa ka mahigagmaong relasyon sa iyang kaugalingon. Una-una lang nita, kaya na ni, wala na worship sa puluyanan, wala na worship buntag gabi, wala na pag-ampo, kaya na ni. Ang mga kalisdanan mutungha. Apan, sa dihang ang mga kapikas, no, si asawa ug bana, mangayo og tabang sa Dios, unsay resulta? Siguradong makakita og tabang. Og diha lang gyud sa Dios ang mahimong tabang. So, another text, 1 Juan 4:8 nagaingon, ang tanan nga nahigugma gipanganak sa Dios. Og nakaila sa Dios, ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Sa ato pa, kung si magtiayon, si asawa og bana, wala naghinugugmaay, wala sila nakaila sa Dios, kay ang Dios man gugma. Busa mao ni kani atong challenge niini nga unang topiko nga ato di ay gyud higugmaon. Mo ni nga nagaingon dinhi, akong nasabtan nga ang kaminyoon, usa ka panalangin gikan sa Dios kanako. Panalangin ang kaminyoon. Magtinguha ko sa pagpalambo sa akong gugma sa akong kapikas. Mao na mangita tag paagi o nga atong mahigugma, mag-ingon gani ang balang kasulatan, magpalabwanay kamo sa paghigugma sa matag usa. Dili kay magpalabwanay kamo kuan, no, kasuko, palabwanay sa paghigugma. Sa atubangan sa mga kalisdanan nga mahimong anaa sa panimalay, ako nang hinaot sa tabang sa Dios. Gusto ko nga dawaton ako sa Dios sa iyang pamilya. Busa dako kaayo nato nga pagtulunan niining kagabhion, ang giuluhan ang unang topiko nga mao ang una nato nga panimalay, o nga kaning una nga panimalay nato, labi na ang giugmad sa Ginoo, o unsa iyang katuyuan ato gyung sundon, tungod kay kung kita mosunod sa Ginoo, adunay panalangin, kay ang kaminyoon siya man ang naglalang niini. Ang Dios magapanalangin kanato, magampo kita. Amahan namo nga naay ikaw sa trono sa kalangitan, salamat sa imong pagpahimangno kanamo. Nagatultul kanamo Ginoo, balik sa una nimo nga puloy-anan nga gihimo sa paglalang sa kalibutan hangtod Ginoo sa magtiayon. Nakita namo ang kapitos na ining kinabuhia
nga makaapiktar sa mga relasyon sa pamilya. Apan salamat Ginoo, nagipahimangnuan kami nimo sa balik sa pag-worship, sa pag-alagad kanimo nga matinumanon. Amo makita Ginoo, among ibalik ang katuyuan nimo alang sa mga magtiayon nga maghinugugmaay tungod kay ikaw mao ang nag-originate niining kaminyoon. Busa salamat Ginoo nga amo mabatnan ang paghinigugmaay diha sa puloy-anan, asawa, bana ug mga kabataan kay aron mahimo kining among puloy-anan nga jutay nga langit dinhi sa kalibutan. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.